kapuso, ako po si Ipon. Minabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, the bell button para lagi kang updated. Yun lang. Bueno. Yan na po balik na ta mga paryente dinhi sa ato ang programa kay ato nang pagabasahon ang sulatampo nang ipadala dinhi sa ato ang mga paryente. Are you ready? Ready na ba mo mga paryente? Okay, kung ready na mo mga paryente, ato na ning ablihan ang sulatampo. Hala, sige, di ara mga paryente ang ato ang ito ang sulat mga paryente. Oy, sa dili pa di ay nato dalo na sa itong sulat mga paryente. Ato sa dining palutso ng atong pagpasalamat diha sa 407 years dagang nangaayos sa akong mga sakit-sakit. Karon, guilty na sila everyday. Sakit-sakit nga sama sa pananglit, hubon sa soso, nara Twitter, nalog sa bungot, nabinat ang halangala, ipilasan sa ilok, naigo sa kilat, kay wa na napo, ikarapata, ginjan pa na ang suwang, nakibol, nalabakan sa pabo, nadatugan sa tukog, napasok sa kwako, giduka na puga na tuka og nabika ka ang paka. Pandol sa umang, nakalamoy luwag, nawalwag og nalubag ang alingagngag. Naluton ang mata og gubagang ati, oy, nigahi gyud si Manoy. Atangi, sugata ko ninyo kay ako danghag. Mayo nog dos, magsuroy-suroy ko ginamos, tagpiso ra na ang takos. Ano na libreng una for limited offer asad na. Mayo 3 ug 4, magsuroy-suroy lang gihapon ko. Mayo 5 size, this day is very nice. The people is very wise. Instead of eating rice, they are eating mais. Mayo 21 ug 22, wala pa ko anay hilamos kay napakan ang akong lagos, delikado ko anas titanos. Mayo 23 ug 24, pangita ako ninyo kay magduwa tagtago-tago, kamong tanan hago. Mayo 25 ug 26, tag-anak ko ninyo kay ako mag-disguise. Ug mayo 27 28, ambot asa ka ako. Sugata ba gyud ako ninyo kay ako muhatag libreng buwad og sardinas pagkapinana na ako og balikas. Og take note kanang nagsigig-ngis-ngis dili ko kana kauban. Ayaw ka mong patunto kay kaniadto nahulga na siyang putot sa kainito mo nang nahimo na siyang tunto. Please contact 462-34-2 462-34-2. Kung walay mo tubag naputla na ako sigurado. Sa ako na lang cellphone numero 0920 kay Globe Bako 0920-1212 wa di ay to. Kini nasadya ang Colmal Nores sa Abdong Nangawas siyudad nga Bugdo sa lubot may badlist na butahan sa Kuites. Sugata ba gyud ako ninyo kay ako danghag salamat. Okay, bueno mga paryente mao to. Onya, abrihan na nato ang atong sulat direbe. Okay na abrihan na nato mga paryente. Onya ni ana ang gisulat diri ang giingon dinhi sa atong sulat mga paryente. Paminawa ninyo ha. Marso 16, dear Kuya Helen. Sugo sa maayong pamatasan, tuguti ko o mga mayo o katahuran kaninyo kuya. Way labot na maway mga batasan o klaro kayo. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Junson. Minyo kuya. Minyog kausa. Ang akong asawa mao si Gila. Kini akong asawa kuya, gwapa, murag Koreana kuya. Puti kayo, murag agluta. Gani kuya. Kini si Gila, ako maning classmate sa college kuya. Kuya, pagyod na ko. Gani, nagbulag mi ani kuya, kani ato ni siya Manila. Dito daw ni siya naglumlum. Nakauli ni siya kuya dinhi sa among lugar. Og timing kaayo kay sa iyang pag-uli kuya.
mao kini ang mga panghitabo. Kumusta naman ka? Okay lang. Ang ikaw? Okay lang gyapon. Niya, back to normal life. Kasi di ba din pasabot? Di na ko mo abroad. Kaya doon na magkukoy sakit. Mao ba? Oo. Malas lagi kayo. Nidaot bitaw ka gamay. Pero sagdi lang. Gwapa manggihapon ka. Salamat kayo. Ikaw, kumusta naman ka? Gikan kog Manila. Niuli ko din eh. Malas ko dito. Unsa? Oh. Malas ko dito. Unsa din hitabo dito? Kuan. In-ini ni. Kuan man ko ito. Nakauyab ko dito. Anya. Nagtuo man ko nga. Doon ay forever. Gihatag na ko ang tanang panahon. Ang tanan nga time. Gihatag na ko. Apan, malas gihapon. Di lang manghuyab sa ko. Sorry kayo. Ikaw, minyo na ka? Wala eh. Wala ko na minyo. Kuwan lang. Char-char milo-milo lang good. Mao ba? Base og minto bita ba? What? Oh, what na sad? Yung ko, basig minto bita. Maong pakyas ko dato ang mga love life kay basig ibalik ko ang atong kagahapon. What? Badag what? Maybe. Yeah. Mao na nga nanandil naman ta magbalik. Una-unaon sa nako. I know. Kibaw ko eh. Mahal gyapon ko nimo. Oh, ay nagwat diha ha. Kaya wala na sa script. Una-unaon lagi nako. Ay naguna-una ah. Gusto na kong may bawang ka nga. Ay! Noon sa ka? Oo eh. Gusto na kung may bawaan ni mo nga ikaw gyapon ang sulod sa kasing-kasing karon. I don't think so. Lagi. Ikaw gyapon na sa kasing-kasing. Mo na nga alay to gaya. Dawata pag-usap akong gugma. O sige, mister. Kinawat ko na balik ang imong gugma. Yes! Kana mo na gusto na ko. Uyab na ta. Ako mahimo, mo na gisulti sa script. It's been a long and winding journey, but I'm finally here tonight. I'm picking up the pieces and walking back into the light, into the sunset of your glory. When my heart and future lies, there's nothing like that feeling. When I look into your eyes, my dreams came true. Kuya Helen, lipay kayo ko kay nagkita migbalik kuya ni Jella. Gani, gihagad na ako sa video kay kuya. Wala na lang kay lainang kurminaw. If you
Di na ako mag-video kay usab balik kuya. Gani kuya, pila may dagan sa istorya kay di man ni makanta ni kay istorya ra man eh. Isoroy ko dito sa ila kuya. The tenderness I feel, you would know it would. Og mao kini mga paghitabo kuya. The angels brought me here. Standing here before you, feels like I've been born again. Every breath is your love. Every heartbeat speaks your name. My dreams came true right here in front of you. My miracle in you could see. Good morning. Dali, sorry din eh. Nindutan sa inyong palibot din isa. Daghang kay mga langkam. Dili, we. Sound effects na mangguna niya sa mong radyo. Amo mo. Ano, lingkod? Salamat kayo. Asa rin mga papa ni mo? Nanglakaw sila sa buhol. Bohol? Oh, namalit sila dito kamatis. Layo agad. Ako silang gisugo. Tungod aron nga, mag-ubanta din isbay. Ikaw, good. Namiss lang ka ita ka. Niaging gabi eh. Nagsige ko gunauna ni mo. Nagsige ko gunauna ni mo, Johnson. May ka na-introduce ni mo akong nga. Nalimot mangguday ko paglitok sa akong nga. Johnson, Salamat kayo. Jella. gimingaw kay kasi mo. Ang tinuod, nabisag sa Manila ko. Nagsige ko gunauna ni mo. Ako man sad. Nagsiko ko na ni mo kung kumusta na ka. Gusto lang ko makasiguro. Kung love pa ba ko ni mo? Of course. I do love you. Mahal kayo ka. Salamat kayo. Ay pagpasalamat. Gani, ako na siguro ang pinakaswerteng tao sa tibok kalibutan. Ngayon nagkasulti ka ni Ana. Siyempre, kay gwapa ka, ug buutan, naani mo tanan ang gusto sa kalalaki. Salamat kayo, ha? Usahay. Hindi na ko malikayan nga magselos mong God. Babati akong batasan na sahay. Natural lang na magselos. Kay gimahal ko nimo. Salamat kayo sa tanan. O gani... Johnson, nga istorya pa gani ko iman akong kihagkain. Pasaylo ako. Sa kamingaw lang siguro na ako na. Johnson, I love you, baby. I love you too, baby. Alright, Johnson. Ang imong mga kamot. Kuha na. Oh, I'm sorry. I'm sorry. Ikaw pa, apit pa man kasamanatan nga langgam, oy. Sorry kayo. Johnson ba? Johnson. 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 Babe. Baby. Baby. So true, funny how it seems, always in time, but never. Johnson.
Ready ka na? Oo. Andam na ko, dili ko magmahay nga ihatag ang akong pagkapapayo ni mo. Salamat kayo. Nga gilaw pag gudi ko nimo. I love you so much. I love you so much. I love you too. Dali. Pagtagbaw nining. Pagtagbaw nini. Imuha na niya akong kalamay. Ako ana na imong kalamay ha. Lamutakon ko ng kalamay. Sige, Junsan. Ako'y bahala. Wow! Unsa man? First time ko nakakitaan ni Junsan. Grabe mo laman dinig alaho di ay. Dabo ko nagsulti sa imo sa una. Junsan. Wow! Grabe! Dali, dibe. Eksaba. Ako'y bahala si mo. Dali ko. Dire. Johnson, rubo-rubo ako, please. Ako'y bahala lagi. Dire. Johnson, sige. Sige ha. Let's start ya. Kaya ako'y bahala ni mo. Ready ka na? Kanina pa ko ready, Johnson. Sige. Ano yan? Johnson! Johnson! Ay, Johnson! Johnson! Join Helen, sultihan ta ka kuya. Grabing bumbada militar na ko ato kuya. Girubo-rubo na ko siya taman-taman kuya. Basta kay nakaingon ko kuya nga sulbad ang pila ka tuig nga wala ko katilaw kuya. Grabe kuya, perting kapuya ni amo na ito higayuna kay nakatumar magugug pero nakatumar ko passion max kuya mo ito nga grabe yun naman tirada. Naluya gud ko kuya, sikma gud kong kinagod. Dani kuya, happy kaayo ko kuya. Malipayon kaayo mi kuya. O gani, mao ni mga panghitabo kuya. Wala kami supak ni Papa nimo. Nga magminyo ka mo ni Johnson, Gila. Salamat kayo, ma. Ang amo lang yun, nga magtinarong unta mo. Papa, dool diris microphone pa, kaya layo kay ka pa usara tong mic. Salamat, ugmaw ka na. Ang amo lang, Johnson. Nga ampingan mo ang among anak. Dili ni mo pasakitan. Ay kabala ka no eh. Nang luling. Ay kabala ka.
Dili na ko ni pasakitan ninyo, anak. Gani, ako ning palamian. Ayaw gara-gara dia Johnson kay seryoso ning atong pag-istorya karon. Lagi. Pero nasayod na ka sa bad news. Oo. Sige lang, pangita na laglaing trabaho. Nakasabot man ko nga nihawa kasi imong trabaho tungod kay strikto po kahit imong amo. Grabe. Di na ko mabalik atong barkuha, oy. Unsa to nga barko? MV Pitmalo. Di mayong serbisyo na itong MV Pitmalo. Sige lang, ma-apply lang ta. Ato nga maayo na imong lawas nimo. Salamat kayo sa pagsabot, ha. Sa tinood lang, mahal kayo ka. Ug andam kong buhaton ang tanan, pero di lang gyud ko kabalik sa barko tungod kay tuwa na akong lawas. Ay, kabalaka. Kanunay lang ang pag-inom og Santon Plus Herbal Capsule, okay? Kanunay lang, may TC o Pure C, piliin lang na unya Santon Plus Herbal Capsule. Imna permi 3 times a day, hantod nga ma-okay na imong baga nimo. Salamat kayo sa pagkikugma. Salamat kayo sa pagsabot. Ay, kabalaka. Gimahal ta ka. Ug nasabdan ka ita ka. I love you so much. I love you too. Oh, ayaw lagi ba kay buntis ko? Ay, sige, panghikap. Sama na. Uy, diha. I never needed you to be strong Kuya Helen, wagi ko kadaman itong gabi una. around Kay lisod man po kayong magsiso, kay dako na kintiyan, basig kabuhiyon ta. Masukaan, hino na tagway oras. you should have known I never needed you Gani, kuya. men Pila may dagan sa istorya, kay basig ma-overtime na po daan eh. what I spend Kuya, naabot ang mga panahon nga, anam gid nga nagka-problema. Aray ko, myself I nagka-problema mi kuya sa you gotta hold pinansyal. Ug mao ni mga panghitabo. It's a little late for conversations there isn't anything for you to say and my eyes hurt head shiver so look at me and listen to me Dako na ang bata. Dako na ang bata, pero sa amin na to. Problema gid pa. Problema gid. Wala gyud gyapon ko yung trabaho. Gamay lang atong kwarta. Sige lang, agwanta lang ta kamay, ha? Agwalan ta kamay. Kaya inaanak ko yung mga pamagi. Unsa man? Unsa may mga pamaagi nimo? Ay pamagi kay... Na ako'y ka-chat. Unsa? Ayaw ka balaka. Chat rani, okay? Excuse me. Chat rani, ay kabalaka. Kay... Alam mo, tinudon ko ni. Chat rani. Importante lang yun ani nga makakwarta ta. Importante lang yun nga makakwarta ta ani, okay? Di ka binuangan na. Ay kabalaka, di ko ang pakita ani. Uy, sama ka. Oh, yara. Kadiyot. Hey, babe. Oh, babe man lagi na. Pasag di lang, endearment lang na usamang ka. Uy, Dili kay... kasayod ko gaselos ka, pero kinanglaano na to karon kapit ta sa patalim, okay? Sige, unsa may giswat ba? Babe, how are you today? Can I see your... Can I see your... Unsa daw? Nya, isulti pa na ako, ha? Kablong na ata sa radyo. Tanawon din niya imo, ha? Oo. Unya, Unya, siyempre, pagbigyan. unsa? Ay, let's magdita ka kwarta. Sayang man pod. Sige na, kay pangayuan ko ni og bali 20 mil karon.
Ingno lang ako nga na ospital si mama. Jila! Kapit ta sa patalim. Ayaw pagbuot. Wabiya kay kwarta. Jila! Kuya Helen, laguol kay ko kuya. Si primero, okay lang to kay murag chat lang kuya. Ang tod nga, nahibaw ano kuya nga. Ipadalaan na tuod akong asawa o kwarta kuya. Unya, gipalit pa din noon og mga tambal kuya para sa kuha. Gipalitan yung kong daghang kayong Santon Plus Herbal Capsule kuya. Unya, ninindot na ang akong paminaw kuya. So, sukad nga nagtumar kong Santon Plus Herbal Capsule. Pero akong asawa kuya, gipalitan og iPad, gipalitan og kinini ay laptop, anak ko yung mga bagong cellphone, anak kuya ba? Unya kuya, ang pinaka-worst, mauni ang mga panghitabo kuya. Mauni ang mga panghitabo. Sige na. Ay, itan yung trabaho ako eh. Sige na. Sige na. Ikaw ba? Ikaw sige na, lakaw na dito. Dito ka na. Kinikiga-chat na oh. Okay, wait, my dear. Wait, okay. I'll download Emotel, okay? Unsa na? Emotel, oy. Application kini. Magmotel mo? Application. Oy, kalas o bugo, oy. Sige na, dito ka sa gawas makitaan ka niya. Kung saban mo? Dili ko gusto nga makitaan ka niya. Ingon na ba na ako igagaw ka? Oh. Sige na, dito gawas to. Sige. Maminaw na lang ko sa kawas. Yes. Okay. Yes. I will take off now. Unsa kay i-take off? Aeroplano, piloto ni kay doon na i-take off? Yeah, I will take off. Can you see? Did you see it? Can you see it? Yeah. Okay, I will touch it. Unsa? Sa airport siguro ni. Kay mag-take off man niya na yun na touchdown. Yeah. Unsa na kong asawa? Abrihan ako. Uy, nakalakman. Yes. Yeah. Can I see it? Can I see your roster? Yeah. Can I see your roster? I will let you see my chicken. Unsa ka gihimo nila? Unsa ka ni murag gabiga naman yung asawa? Unsa ka ni? And I love you so. The people ask me how Kuya Helen, I've lived till now. gisa kitang kay ko naghuna-una kuya. Akong gipangutana akong asawa ko nagunsa siya, ingon sa nag-Versace on the floor lang daw siya. Kuya, dili ko kasabot kung sige mo sa akong asawa kuya. Pero nagtubod ang kwarta. Pero gaduda ko kuya kung sayang ginahimo sa iyang ka-chatmate. Kuya! Day you took my hand. Nabangi daw ko niyo, Bi. Sayangin ako buhatan na niya akong asawa. Yes, Please, kuya. how long Tabangi ko ninyo. Kaya doon na yung mga nagtambag sa kukuya nga binagbinuang daw niya akong asawa og laing kuan. Nagdula daw ni laing team. Tabangi ko ninyo, Bi. Love kayo na ko kong asawa kuya. Nagsakit lang yun ko karon. Please, tambagi ko inyo magtatampo. Johnson.
Don't let the evening get me down. Ay, kaluoy po aning Johnson, mga paryente. Si Johnson nga tigpasinaw sa salog. Bueno, unsa man ang inyong matambag diha kang Johnson? Be, ato na ng Tagalog pagtagad, be? Ingon ni Bob dinhi Johnson, paminaw yun siya, wala na ayo imong asawa kay agdula naglaing team. Samtang ingon ni Bobby Inuraba, kuya, igat kay ka ba? Si Bob di ay ko sa Manila, naminaw kayo, idol ta ka. Salamat kayo, Bob. But I need cash. Atong hulaton si Ria mapanaw nga maoy mo advice. Kay basta si Ria na gani Ingon ni Rose Minyusa, kaluoy sa Sabana. Ingon ni Dandy, ang matambag nako sa imuha Johnson, pangitag trabaho para may ibuhi kaniya. Samtang ingon ni Monding Remedyo, delikado na basin membro ng Murasaki. Basin. Kuya, gadula og kalayo. Delikado na kay ting-init ba yaron? Kuya Helen, biyain na oy. Ngano ako may mubiya? Ako ba dahil liter sender? Bugoon po ni si Arnold po oy. Still idol taka kaayo bisan na ako sa Kuwait. Aba! Johnson, di kaniya love og love kaniya di siya mag-ingon ana nga babae na lang na biyain na lang na siya, ingon ni Rose. Hello? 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 Kinsa ni? Mayong hapon, kuya. Mayong hapon, kay di man ron gabi Si Althea, kuya. Hoy, Althea, taga-asa ka? Taga Bacolod, kuya. Hoy, taga Bacolod ha? Napapakinggan pala tayo sa Bacolod ha? Oo, kuya. So, unsa man ang matambag nimo nga to ni Johnson? Kay, Ako ang matambag, kuya, kanang mangita siya og trabaho, kanang i-prove niya siyang asawa nga dili manghihulso lang yung asawa sa iya, ha? And then, ibigay niya yung ano niya, kuya, yung kailangan ng asawa niya siguro. Ang financial security imong gitpasabot. And then yung care niya bilang asawa, kuya. Unsa may tan-aw nimo gipangita siyang asawa? Ang dako nga income o dako nga lagay? Siguro, kuya, yung income niya siguro, kuya. Income lang di ay. Salamat ha. Sige, thank you, kuya. Salamat kaayo, Althea. Si Althea, taga Bacolod City, ang nagtambag mga paryente. Johnson, ngita na lang kauglaing babae na bitaw si Rose, oh. Hala, oy. Si Cindy Alvarez, oh, lahi po niyang tambag. Ano naman tong uban nga naminaw diha nga di man makabalo mo tambag? Oy, pindot-pindot pud mo sa inyong cellphone, oy. Ingon aning usa, oh, hello kuya, listening from South Korea. Unsay ngalan nimo, oy? Ingon ni Catherine, as long as you are not financially stable, buhaton jud na sa imong asawa. Kapit siya sa patalim,
Ingon ni Michael Tapales, Johnson, daghan na ta. Mukaon na siya og durian para kusgan unya di nabiyaan. Achache. Ingon ni Kapitan Hernan Isaal, atong amigong kapitan, nga ang barko karon nagtambay pa. Hanap ka trabaho bago ka magsilos-silos. Wa jamo, wa jamo. Ingon ni Susmita, Johnson, ako anak ka, tagaan pati kag motor. Botagi. Johnson, biyahe na. Na-address sa Iris sa Best Motor, Bayawan City. Ingon ni Joy, garinga, paghilom diya Johnson, oy. Wala, dagang lagi nasuko kay Johnson. Hello, kinsa ni nga malalang mananap? Hello? Kinsa man ni nga malalang mananap ang naminaw? Si Sheila, kuya. Taga-asa man ka? Taga Hinigaran. Hinigaran, Iloilo? Negros. Sheila? Unsay matambag nimo kang Johnson? Kanang ako matambag sa iya, kuya, ng unahin niya muna yung trabaho bago siya magselos kasi baka balik pa ng asawa niya, si selos ka, wala ka namang trabaho. Pareha sa imuhan no, Altia. Ay, mali na ito. Ana lang, dili siya magsilos kaya wala siya trabaho. Oo, unahin niya muna yung paghahanap ng trabaho, kuya, bago yung selos-selos niya, saka yung kung ano man iniisip niya, ibalik niya na lang sa trabaho niya muna. Bitaw, dapat trabaho sa, pero luoy man siya kaya nagsakit man. So, kailangan niya kuyang mag-recover para makapaghanap na siya ng trabaho at kaya na rin mapatunayan sa asawa niya na kaya na rin yung ibigay yung gusto niya. O di, abi nimo tama Ano, ginang kuya? tama na ang imong gisulti og tama na ha. Bye-bye. Ingon si Teresita, magkatawa man ta sa mga comment oy. Ay ko ilara kay ingon ni Johnson na kulangan lang na sa imong gabas. Ingon ni Edsan Ausan, ibaligya na imong asawa Johnson palit og bag-o. Ay naluko na. Hello, kinsa ni? Kinsa? Denver? Oh, Denver Gaspar. Oy, taga-asa man ka Denver Gaspar, taga-asa ka. Taga Kabangkalan City. Kabangkalan City? Ha? Baskog ka diri. Baskog? Butsilingon, Baskog. Oh, pero bala, number 1 ka din sa diri sa Kabangkalan. Number 1 gid kita da. Oh, number 1. Arap lang ginaingon nga 1. Ako na. O, te karon ano ang matambag mo, be? Sige. Matambag ko sa iya. Bungita na lang sa ubra kay para mukaon man lang mukaon man lang Mukaon og? mukaon og ugat. Ugat sa kahoy, na Jimelina. Para ba aron dapis ko ba? Lami kay kag tinambagan ba? Lami kay quarantine. Ubra gid ang lalaki kasi para para makatulong siya sa babae. Mura mo kag plus report karon oy. Dili ako nagka-flash report. Ako Helen. Salamat ha. Wala na tayo oras. Pwede ko nag-return live ko Helen. O, isa lang kabilog O, sige. Mayong hapon lang galing sa kay Kapitan Jerry Gonzaga. Sige
Salamat. Sige, mama. Sige, talaga. Salamat, salamat, Bibi Nicole. Nabot man siyang Bibi Nicole. Uy, buang naman siguro itong tawanan to. O niya, dirita. Ako'y mo tambag. Junson, daghan gyud kaig mga pamaagi. Ang uban gani gatambag Junson nga basig wala masatisfy ang imong asawa sa imo ha. Na gani nagtambag nga pagbulitas na lang Junson. Unsay significant anang bulitas sa problema ni Junson? Si Junson nagka-problema kay ang reason sa iyang asawa financial. Wala niya ma-meet ang financial requirements sa iyang asawa. Pero wala man diha ang maingon nato nga kinini ang requirements gyud ba sa kaminyuon kay nakoy kaila si Marie. Gitabuna naman tog kwarta pero ganahan man gid siya og bata pa. Nga tamis pa ang sabaw, mainom pa ang ihi. Junson, wala gyud ko kahibaw, wala ta kahibaw kung unsa gyud ang tumong og tuyo sa imuhang asawa nganong naghimo siya ni ana. Base gigwapuhan siya, base financially secure siya. Daghan kayog mga reason. Ang ato na lang Junson, unaha usa nga maayo ka sa imong kaugalingon, mauli ang kasasakit nga imong gibati. Aron nga mobalik tong dati nga saligan ka sa imong asawa. Pag Santon Plus Herbal Capsule gyud o pag DTX aron nga mo balik kanimong panlawas kay basin pinaagi ni Ana Johnson makita sa imong asawa nga worthy ka nga pagkabana. Ha? Worthy ka nga pagkabana. Pariha ka ni Kapitan Hernan nga worthy gyud nga pagkabana. Nga responsable Diyos nun naara silang balay permi. Ingana unta niya nasa barko magduwa lag basketball, ingana unta kakabuutan bo na makita siyang asawa. Ingon ni Inday Marigani nga kahit na perfect pa iiwan ka talaga pag may mahal siyang iba. Tama Johnson, sa katapusan ako ba nga ingon hindi siya manlalamig sa iyo kung wala siyang pinag-iinitang iba. So, Johnson ha, ayaw sa pagpawala og paglaom kung in kaso manggani nga maulian ka, pakigbisog yun, no? Pakigbisog, kinanglanon nga, mudaog ka balik imong, you have to win her heart again. Mura kag nangulitaw pag-usap. Ang advantage nimo kasal mo, o niya, nag-uban pagyud mo, no? Nala, sige ha, basig diabetes ka diha, ha? Niya, dili na mo gana ng imuhay nga patutoy. So, pag DTX na lang, ha? DTX na lang ka, Johnson, kay basi og nakulangan tong si Marie, no? Bueno mga parente, wala na tayo maayo pang ikatambag, puri nga to rin to. Salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod ugma pohon. Kay kita man naka-lockdown. Wala tayo absent, diretso ta sa atong programa, no? Walay manghawa, paminaw mo pirmi. No? Ha? O, si Idsan Ausan, ingana po kuno mo kaliwat, Johnson. Bueno mga parientes, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Ako lang gyapon ang iyong Kuya Helen. Ako magaingon. Ang tunay na kagandahan sa mukha ko lang matatagpuan. Ay! Malo Arbol! Kapitan Hernan diha sa may hacienda. Maayong hapon ninyo kay di man ron gabi eh. Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Minabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, the bell button para lagi ka